Naay good news para sa mga bay nato diha sa Cebu. Plano karong muhatag ang provincial government sa Cebu og fuel subsidy para sa mga habal-habal drivers. Kani pagyud mga bay, paubsan sad ang terminal fee sa mga bus terminal sa lalawigan. Para sa kumpleto mga detalye atong makauban live gikan sa Cebu City sa One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, bay, mga detalye aning good news palihog. Ang hapon, Chiki, human sa Semana Santa, nindot nga balita para sa mga kapatid nato ka habal-habal drivers. Makadawat sila og 5,000 pesos na kantidad sa fuel subsidy kining mga habal-habal drivers sa lalawigan sa Cebu gikan sa provincial government. Dungan kini sa pag-roll out sa ayuda para sa ubang driver gikan sa national government. Sumala kang Baricuatro or kang Cebu Governor Pam Baricuatro, itap nila ang mga gasoline stations sa tibuok lalawigan kung asa makuha sa mga driver ang ilang subsidy sa krudo. Sa karon nagpadayon ang inventaryo sa mga lokal kagamahanan sa mga dakbayan o kalungsuran aron may bawaan ang kadaghanon sa mga motorcycle for hire drivers sa ilang nasakupan ug kini sa biddinghead sa Kapitol. Pala ni Governor Pamela Baricuatro, nakatutok lang ang ayuda sa mga habal-habal drivers tungod kay ang ubang driver sa probinsya sama sa mga PUJ sakop sila sa mga programa sa LTFRB o Department of Transportation sa national government. Tumungusap niini ang malikayan ang doble nga pagdawat og ayuda sa mga driver gikan sa laing bahin sa GP, paubsan usab ang bayranan sa terminal fees and road of South Bus Terminal sa Cebu aron makatabang sa mga sa transport sector. Minusan og 50 pesos ang singil sa terminal fee sa mga bus, VRs, samtang maminusan sa og 10 pesos ang singil sa mga taxi. Ang pondo para sa maong ayuda magikan sa pondo sa provincial nga kamahanan. Samtang niingon usab si Governor Baricuatro nga naghimo siya og inspeksyon sa mga pampublikong merkado sa Mandawi ug Talisay City ug wala siya na matikda na dakong pagsaka sa presyo sa mga nagunang mga panaliton. Sumala si Gobernadora sa saktura supply sa bugas, sukal o uban pang mga nagunang produkto sa lalawigan sa Cebu. Mao na ang pinakauling balita dinhi sa Cebu. Chiki, balik sa imo. Makatabang naggamay bay, daghan kayong salamat nimo mauna si Dale Israel gikan sa One News Cebu.